Humandagan sa usa ka singgit. Maayong adlaw kaninyong tanan mga suging nagapaminaw na ining tulumanon handus daan humandagan sa usa ka singgit. Ingon man usab sa mga artista maghahatag og kinabuhi ning atong kaagi. Ako tod si Alan nga taga Sularan, Duero, Bohol. Kining akong kaagi nga ipabati ko kaninyo. Akong kaagi nung nag-eskwela pa ako sa college. Sa laktod nga istorya mga kahandos, adunay usa ka babae nga nagpagbigani kanako. Guwapa siya kaayo, siksig pution. Dili mapugna ng akong emosyon sir kahandos sa kahalipay nga maipahungaw ko ang akong gibati kaniya sa pamaagi nining imong tulumanon. Samtang nga nagasulat ako, nagatulo ang akong mga luha ug nagahilak ako sir kahandos. Grabe sa ning gapatala karon. Emosyonal man kaayo mga kahandos. Nahala ato usab kining abusdakan og emosyonal kining imong sugilanon Sir Alan. Og sa dili ko ba pagsugdan sa pagsaysay ang akong suglanon, palihog Sir kahandos sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. It's the SDKS Production Center. Aniya kining tulumanon handus daan humandagan sa usa ka singgit. Ang nagpada sa iyang kaagi karon mao kining usa ka lalaki nga taga Ginsularan, Duero, Bohol. Ang magtatampo nagda sa ngan nga Alan o Adoon Daso. Guwapa sa ning bayhan na. Ay may unta ila-ilahon eh. Oy, Alan! Ano yung manikat ini? Kanina ko sigig pangitan ni mo. Oy, oy! Guwapa gyud. Oy, oy, Alan! Oy! Oy, ikaw man din na, Bert. Hala no, wa ka makabantay ka na ako, Alan. Wa Bert kay namgud ko gitanaw gud. Sikan sama imong gitanaw. Kanang babay gud Bert nga naglingkod ba? Kana ay. Asa gud ana? Asa? Kanang gud taas buhok, pution, ug siksik pa kaayo. Si Josephine mo kana imong gipasabot. Nakaila di ka ana niya? Oy, nakaila ko. Asa man? Ganun ka kay ipailata ka. Sige Bert, anong magkaamigo ni? Amin ako kung kinsay nito nako.
ikaw man di ay na, Bert. Ojo, kuan, may gusto ko ta may pag-ila-ila ni mo. Ako ang amigo, si Alan. Alan, si Josephine. Hi, Jo. Kubaan ko ta. Hello, Lan. Pwede ba amiga na ta, Jo? Oo ba? Sure. Makitungan ka na ko, Lance? Oo, unta ka na kung okay ni mo, Jo. Walay problema. Dugay pa man sad ang akong klase. Salamat, Jo, kung mao ka na. Alas deta, dugay pa man sad ako ang klase. Unya, asa man ta mga on? Mangita lang tagkananan nga doon lang sa ato ang eskwelahan ba? Aron makaistorya na utag tarong. Okay lang ba? Naon siya na, we. Sige man siya tutukan ako. Uy, Alan, noon sa kawi. Sige man tutukan ako. May hugaw ba sa akong naong? Waman, Jo. Uya, ano sige man tutukan ako? Wala lang. Nalipay lang kung nagka-ila-ila ta. Unya, nagka-amiga ta ba? Nalipay sa kulang na nagkasuot ta. Lan, pero lagi kuy-kuy ni Josephine. Saan? Uyab na mo? Dili, uy. Ikaw, Gilbert. Basin, uyab na mo, ha? Anya, wala lang minimo. Pahibaw, ha? Hehehe. Ayaw lang ka pala ka, Bert. Kaya kung magkauyab ni Josephine, pahibawan ta ka. Kamu akong mga barkada, siyempre. Wala ba? Bitaw, pahibaw agad kami, ha? Para magpalibre kami og snacks. Snack para man di ay. Adto na pay lakip nga beer bird akong gihatag kanimo. Pahalipay ba? Garabaya ninyo oy. Mura man tag mga naanay mga trabaho. Estudyante pa man tayo taon. Wala pa tayong mga kwarta. Pero sige lang, puhon. Ano kong dili? Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa inyong pagtagad ning akong tampo ug manghinaton pa ang inyong pagkasundan ang ikaduhang siglo ning akong sigulanon and more power sa HDKS Production Center. Handus daan humandagan sa usa ka singgi. Una sa tanan ang iyong lingkod, magpaila-ila kaninyo. Ako tuot si Sandro Ratonel, lumulupyo sa sitio Mahanay, Barangay Bato, Gedolman, Bohol. Salamat sa inyong pagsunod ning atong sugilanon. Handus daan humandagan sa usa ka singgit. Daghang salamat mga kahandus.